Sa bukid sa Alegria, Cebu, usa ka hilom apan makusganon na paningkamot ang nagpadayon. Sa matag tunog sa yuta, sa matag kahoy na maigo sa adlaw, ana ay mga kamot nga nagtanong dili lang kahoy kundi mga paglaom. Kini ang ilang istorya. Hello everyone, welcome to Alegria, the home of happy people. Ako di ay si Justino Libron, no? Ako sa di ay ka former councilor ko, komitiba ang akong gitutukan, no? Sa ako ang tulo ka termino, mayroon dyan ang committee chair on environment o agriculture. Sa Alegria, unique siya kay gawas nga timberland area siya, naapagid siya, naputang siya sa watershed, no? Usa siya ka pormisyon sa yuta, sa bukid sa Alegria, nga mura siya og ni kalaha, ni kawa, no? Nga adto magtigom ang mga tubig, ang ulan, nya mahimo siyang maoy mo tuhop sa kuan para mudaghan ang tinubdan sa tubig. Diri sa southern part of Cebu, natukod unta ang ato ang Bada watershed, no? Ang Bada watershed sa 5 ka lungsod nga naay watershed, ang 72% ana sa tubig gikan sa lungsod sa Alegria. Kining ato ang tubig noon nga daghan ka istanan nga nakolekta nitigom diri sa lungsod sa Alegria, nahimo na siyang usa ka sapa, dako nga sapa nga gihimuan karon og tourism activity sa duha ka lungsod, no? Gisaw-an sa duha ka lungsod ang kaning gitawag na to og sikat na kaayo nga canyoneering activity, no? So ang maong tinubdan sa tubig di agid siya nagagikan sa lungsod sa Alegria man. So mao na pinakadakong challenge ro namo, amo agi nang giprotektahan kay mo na ginay usa ka nindot nga butang nga niya sa Alegria nga hinatag nato sa ato ang labaw makagagaho man. Yes, tungod lagi kay protected area, supposed to be dili gid ta siya papuy-an, di ba? Kay watershed man siya. Pero unsa man pag abot sa balaod na to, naulahi man tong balaod na may namuyo daan. So gipangitaag paagi sa gobyerno nga ma-regulate ang mga aktibidades sa mga tao nga nagpuyo sa maong lugar nya. Gumikan ana, gi-organize na to ang ato ang mga tao nga namuyo diha into different people's organization. So kani silang mga people's organization mao ni sila gitahasan sa mga project na to diri sa lungsod o project sa DNR o uban pa na itong mga ahensya nga nakikolaborate ani o usa na ani ang Nature Spring Foundation para maprotektaran na mapanalipdan gyapon ang kanindot ug kagwapa sa ato ang watershed area bisan pa naay namuyo sa maong isag naa pay nga inhabitan sa maong lugar man. Actually, pag abot yun sa Nature Spring sa amo ma'am, nalipay ang mga people's organization, no? Kaya actually ang mga people's organization na to dire kining sa 5 ka Aplan barangay, nakadawat na ni sila og mga project before for mga rehabilitation jud sa ato ang watershed area. Lipay lang may pag-abot sa Nature Spring kay nakapuna-puna bitaw naka-replant ang mga mag-uuma sa ilahang mga tanom nga nangadaot atong duha ka kalamidad nga akong istorya ninyo, ang bagyo o atong init nga nagsunod. May sugyot man pod ang Nature Spring nga mas maayo ang natural growing trees na lang gid diri mo among i-develop, mo among itanom og balik pati pasabot nga lumad na lang yung nga kahoy diri. Mga kahoy nga taga diri nagyudaan mo amo ang gi-develop, mo among gitanom para mo i-propagate, para mo ipadaghan mo sa success amo ang nakita pod sa Nature Spring nga willing kay silang mo capacitate sa mga people's organization, mo educate sa mga people's organization. Ang ingon tag pagpananom, skilled na kayo na, kailan na kayo may kung say among itanom, unsay among itanom sa lugar. Pero ang kulang na mo diri ang kanang pagcapacitate, no? Unsaon pagdala sa among record, unsaon pagdala sa amo ang mga financial recordings o amo ang mga minutes sa mga mag-uma, no? Usbon ko nagpasalamat din dako sa Nature Spring. Dili lang siguro sa Nature Spring, diri pod sa local government unit sa Alegria nga nisugot pod. Kini nga kalihukan nagikan sa panaghiusa sa Nature Spring Foundation, mga lokal nga otoridad ug mga people's organization. Usa kini katubag sa panawagan sa kinaiyahan. Sa pagtanom nila, ilang giatiman dili lang ang kalibutan apan ang kaugmaon usab sa ilang komunidad ug sa tanang mosunod nga henerasyon. Ako si Gondino Lodobisi Lastimoso alias Gudi, usa ka presidente sa kapunungan Compostela Farmers Association Incorporated niya, usa po ko ka konsehal sa barangay.
daghang mga proyekto nga gikan sa DNR nga dili masustain namo tungod kay kulang kaayo ang ilahang gihatag nga abag o maintenance sa ilahang project. Niabot ang project sa Netros Spring Foundation Incorporated 2023, nakahatag og dako kay nakatabang namo sa Compostela Farmers Association kay naa sila'y ihatag nga tag 10 hectares, 5 hectares ang fruit trees, ang timber 5 hectares unya naa sila'y pirmahan nga memorandum of agreement nga 5 years ang maintenance. Ang PO maglisod mi sa among bayanihan kay gamay ra mo tambong kay wala man mi ka-support nga inadlaw nila nga abag sa kay ang panginabuhi sa akong mga sakop diri panguma man unya mo-focus man sila sa ilhang pagpanguma kung wala pa ang Netros Spring Foundation nga naghatag og cash assistance namo maglisod mi og hangyo sa among mga kaubang mag-uuma pagtabang sa pag-maintain sa maong project namo. Pagpuna namo sa kada tuig, tulo naman ka tuig, makakuha naman yung mga livelihood sa mga tao kay makatabang ang ilahang madawat nga labor, gamit nila sa ilahang pamilya sa unsang paagi, ilahang ikuan sa feed sa ilahang hayop, makatabang labi na pod ang nursery, nakatabang pod kayo sa mga bata kay mamoy amo ang pabagingon para napod sila madalas eskwelahan nga allowance nila kay ang mga bata amo mang encourage masabado, domingo nga moy mo kuan sa nursery. Dako kay nakabag-o na kay sa DNR nga project wala nila ng project nga mutabang na mo kabahin ng water pump nya ang Netros Spring naaman sila na niya dili kay laborious na unya og panahong naiting init nga kami sa una maghakot mi sa sapa pasan mi container nya karon kay nihatag naman na sila og water pump dili na mi maglisod kaayo sa paghakot sa panahon sting init. Akong ma-describe ma'am sa naa na ang NSFI. Murag maluag-luaga na ang mga panginabuhi namo kay naa may financial assistance unya makatabang po ni sa among pagbilop sa among pagprotect sa among CBFM area among kalasangan makahatag naman mixohol sa among mga bantay lasang. Ang amo aron gihimo nga gi-connect namo sa mga batanon diha sa mga sa PTA, sa Philippine Teachers Association, dayon ang ISKI among encourage nga kanang mukuyog yun sa tree planting kay ang among pasabot dili na ni para namo kanami sundowner nami unya kamo magsaka pa mo magkahinahanglan nga magakaibalo mo nga kani among gitanong para ni ninyo nga mo gani si mayor nga sukog siya dili kahibalo ang mga batanon unsa lagi buhat na to diri karon kinahanglan na ay tree planting naagi ang ISKI. Musulod mi pod og IEC sa eskwelahan panahon sa PTA meeting nga kamo po mga ginikanan encourage po sa inyong mga anak plano mami nga og naay project ron sa year 4 sa NSFI ang amo ang pa reason sa tagod ang mga bata sa eskwelahan para naa sila'y makwartahan po nga makay kuan po ang mga ginikanan nga itudloan po di ay mga bata nga unsa sila inikadagko nila. Bisan ang gagmayng kamot, adunay dakong gahom. Ang ilang pagpangabudlay, maoy nahimong ginhawa alang sa kaugmaon.